Samtang kapulisan nakiktigom sa mga bar o club owners sa Kaganiha. May kalabutan kini sa naghitak ng pagpamaligya sa party drugs sa mga nightclubs o mga bar din sa Dakbayan, Sugbo. Si Chona Carrion sa report. Intelligence Branch. Ang tigom gitambungan sa mukabat usa ka gatos ka mga tag-iya og bar o club kinsa mipasalig nga makigtambayayong sa kampanya batok sa ginadiling drogas. Gani mismo ang matag-iya og establishmento miangkon nga dunay gyoy mga trabahante ilabi na managers nga namaligya og party drugs. Apan karon mipadayag na sila og suporta sa kapulisan sama sa paghatag og igong impormasyon. Pabor usab ang maumatag-iya nga mag-surveillance ang kapulisan sa mga club ug bar nga dili magpahibaw sa mga managers. Mao man ang common practice na gyud na. Di man kita ka kalikaya na nga ang atong empleyado o atong mga managers mao nay motulak mo mamiligya ba. Yes, dili lang sa bar, sa premises sa bar. So mao na siya roy mga aspito nga ang itutukas police. So we will feed information to the police. Lakip sa hugot nga ipatuman maong pagdili sa mga minor de edad nga makasud sa mga bar ug club. Girekomendar usab ang pag-umol og asosasyon tali sa mga club ug bar owners sa Sugbo. Nakita naman natin yung cooperation nila. And yung iba nga nagtatanong na kung kailan magi-start. I then inform them na considering na okay naman yung napag-usapan, we will be starting today. Chona Carrion, Balitang Bisdak.